Asa man na uban? Asa man na? Tarungan na mo kinabuhi, Daloy-Doy ha? Watch your mouth! Naunsa man ang naong ni mo, Daloy-Doy? Aslom ka, sir! Aslom na imong nawong! Aslom ka, Timang ka, sir! Kinsa mo pikasong ko pagkanon ka nag-training ka! Sorry, sir! Sige! Paminaw sa komando! Lay! Unsa man ni kalaki ninyo, Daloy-Doy? Sige, sir! Mayisan ka nung sagpaon ka na ako, Rog! Sa kilid, lay! Mga minions! Wala'y mga buhok! Dili mo ka nung ukilid! Di mo ka nung ukilid! Ha? Dili mo ka nung ukilid! Haari o talay! Na! Otok yung mong minions! Anak nga talay! Anak nga talay ba? Anak nga talay! Anak! Ikaw pod! Anak nga talay! Anak! Mauli akong mando! Sige, sir! Ikaw ba ganaloy-luya ka? Manira ka, ha? Na! Sige! Patindas na! Oh! Sir, sir! Ikaw daloy-doy! Gandiya na kay ka! Bura ka gibitok sa ikaw sa pusap! Bukpay nagubala na imong nawong! Kaon pagkakaslom na yung nagkagsulom! Sige, kinsa maning! Apuninario Mabune! Sir! Kuha na yung shades! Pag ulugwapo ka na yung kagmatag! Lagong! Gay sunod! Esteban Siga! Sir, present, sir! Unsa may sayop nimo? Wala, sir! Almost perfect na, sir! Sure kang wala kay sayop? Wala na, sir! Wala kang gatakin! Dili na mao. Ana ona o. Ana. Ana o. Gilid. Mulai takin. Unsa may katawan na Loy-Doy? Walay pwede mo katawan ninyo ane kay training ninyo ni mga minions. Ikaw po tinirong kabate nimo. Na. Susumi up. Pagtaraw. Sunod. Epipanyo Baluyot. Sir, present, sir! Bayot ka? Mamang bawa mga bibikulon. 50-50 pa ko, sir. Sa 50-50. 50-50 mabayot o 50-50 mababaye? Both? Talikod! Kuha rin mo kabayot! Pagtaro ka na yung kinabuhi! Di ko gusto bayot! Usig binayuti kain na! Sunod! Adan! Sir! Nabulag na mo ni iba? Timing kay sir. Wala namin ni iba. Ako na! Di pagkaon mo kunin mo kapon! Di dagit na ito na sawa! Kano na yan na! Kano wala kay partner na itong santon! Thank you sa advice, sir. Sunod! Ibon! Adarna! Kinsa maning langgam na isalagan eh! Ibong Adana, sir. Present. Ibong Adarna! Mama Ibong Adarna man yung mga lan! Wala ko kabalog anong muna iya sa ungilikanan, sir. Ay, sig tubag-tubag! Mag-practice yung respeto! Respeto, sir. Kala! Very good! Gano'ng Ibong Adarna gano'ng ipangalan ni mo? Tingalan sa akong mama, sir, kay Banog. Imo pa ba? Uwak. Maudi ay. Mga pamilya din mong mga langgam. So karon akong isupin ni mo, tawag ka na og kwaknet. Kwaknet, sir. Dili na mao. Batman ni mo tubag, ana. Batman ako, sir. Batman, sir. Ana, very good. Balik sa kware. Kwaknet. Batman, sir. Very good. Sunod. Scotch,
Bright Chinese. Say. Sean! Usa man yung pangalan na! Kids na yung pangalan! Ako na, sir! Kasbay! Sir, yes, sir! Usa man yung pagbasa niyo mong apelido? Juan, sir! Kinis? Skinis? Ha! Kinis? Di ko kabalo mo pronounce niya kapilido, sir. Ah, imuha ng apelido, dili ka kabalo mo pronounce? Si Mama Karbalo ani, sir. Scotch Bright! James Susan! Kana, sir! Sa dagay kag ngalan! Tinubatay kay kag namaw! Sunod! Lucky! Pagkapatsara, pagkapangalan, puros mo na in English ang nabilin! Lucky! Lagay! Lucky Lagay! Asa man eh? Kinsa ning Lucky Lagay? Lucky Lagay is yes, sir! Ganyan mo? Excuse me. Ano ko dapit? Ganyan rin mo? Masalaag magugko. Hi, sir. Nitse! Karing usa ka bayoton pa unta? Ikaw bayot tagi kay ka! Nani ka day? Ganyan ko kayo pinipis ako, Jack. Uy, katsat magkukunin mo ka at nagaso ko na din mo, ano? Ganyan. Shut up! Ay, nagkinasirisyo, lagi kain na. Shut up! Lagi! Ay, nanak mo na yun eh. Tanong, shut up! Lagi day? Lagi. Anong babawa na ba? Lagi, lagi! Bago pala ko na kung kirismita ron! Lagi, lagi. Na, tangan mo na ako rin. Utol kayo mo ron! Laki, lagay! Laki, lagay! Bakit sila ka mo tingog? Hindi magadili pa tingugon. Tingog na! Laki, lagay! Present! From the land na walay agi-agi ang tugin, Barangay Mananaw, Laki Lagay, present! Kaniyar kong gasugot ko.